Would you associate yourselves with someone that will lead you astray? Or would you rather be with someone who will lead you closer to Jesus? Let us find out the best choice right here on Let's Pray Pilipinas live in Cebu! Kapaglaom from Luzon, Visayas, and Mindanao. What a happy Sabbath. Once again, mga Kapaglaom, 1 hour once again of prayers and praises. And we are live here at the Hope Channel Cebu Studio. And with me, of course, si Kapaglaom Mine and Kapaglaom Pastor Romy. Happy Sabbath. Happy Sabbath. How are you? Happy Sabbath, Kapaglaom Pastor. It's a great day. Yes, it's very much great day. No, and finally, Kapaglaom Mine, it's Sabbath day. Naka-rest na punta mga Kapaglaom, and we are with you once again. And actually, this is the most awaited day good throughout the week. Yes. Kayo drigid na maka-rest, no? Naghan, good mag-ingon sa mga estudyante, ang taong Sabado na. Good na kasagaran. So, maski sa nga ng work, ang taong Sabado na. Kaya oh, maka-rest na gita. And praise we praise God, God indeed. Kay throughout the week, naagi usa ka-adlaw nga iyang gigahin alang sa ato. So, it is a very wonderful day indeed mga Kapaglaom. Malipayon kayo minga. Yuban, mininyo usab sa anong mga programa. So, we are once again gathered here on Let's Pray Pilipinas so that we could pray and praise the Lord once more. Okay. Dini sa Let's Pray Pilipinas, atong programa, isa kini kapag-ampo aron sa pagtabang sa uban nga nagpaminaw o ako kamugihangyo sa pag-join ka na sa pag-ampo karabuntaga. Father in heaven, we appreciate very much of your love and care to each one for bringing us here again to touch the lives of others. We are so happy, Heavenly Father, for this gathering with dedicated young people. We pray, Lord, right now that you will bless all those people who are craving of your guidance and also your healing power. Thank you for being with us as we are doing our best for your glory in Jesus' name. Amen and amen. Amen. All right. Thank you, Pastor. And welcome once again, mga Kapaglaom, here at Let's Pray Pilipinas. This is the place where you don't have to pray alone. Live kita sa local channel TV 25 here in Cebu. And of course, you are also live on GSAT channel 33. And if you're everywhere else, nga walay television sets, na dili maabot sa ito ang mga signal, don't worry, through the World Wide Web, we are broadcasting around the world. So just simply go to facebook.com/Let's Pray Pilipinas. And if you're already watching right now on Facebook, please don't forget to click that share button. Sa ito ang mga social media missionaries out there, share this broadcast to your timelines para mas daghan pa jud ang atong maampuan and madaghan pa gid atong mga kauban to pray with us this morning. Yes, that's right mga Kapaglaom. And yes, dili na nato kalimtan ang pagpadayon sa pagpadala sa imong mga inyong mga prayer requests mga Kapaglaom, labi na inyong mga praise reports sa gihapon mga natubag ng mga pag-ampo. So, i-send lang kini pinaagi kung kamo sa ka-smart user pinaagi sa 0929-344-1777. Apan kung kamo sa ka-Globe subscriber, ipadala kini pinaagi sa 0916-557-4777. So, naana makita na ninyo sa inyong screen sa ubos sa inyong screen. So, sa makausap pa mga Kapaglaom, ayaw ka magkalimot sa pagbutang o confidential alang sa inyong mga prayer request nga dili ninyo gustong ipahibaw sa kanginan. Apan hinundumi sa ato gihapon, hatagan nato pagtaga dinhi sa atong studio ang paghangyo sa kaluoy sa Ginoo alang sa inyong mga hangyo. Yes, and so mga Kapaglaom natay mga prayer partners nga andam para mutawag ninyo or muampo pud kaninyo if dili mo ganahan nga i-broadcast ang inyong mga prayer requests. And of course, so they are right there sa atuang prayer room dinhi sa Central Philippine Union Conference. And so, dili na nato dugayon mga Kapaglaom, while you are sending out those prayer requests and praise reports, naami gusto i-share nga mga praise reports ginapadala ni sa atuang mga Kapaglaom, mga pipila kaadlaw ni Agi. And nag-aitama natin mga updates, no?
ang una ni ini si Kuan Kapaglaom Mine, si Ronnie Lantuan. If inyong nahinumduman mga Kapaglaom, he sent a message giampuan ni nato siya atong September 15 no nga nagpaampo siya kay gihilanat magud ang iyahang apo nga si Raylene Elaine inya nga unta maayo. And praise the Lord kay atong September 25 mga Kapaglaom ni update siya sa tua. Ingon siya to God be the glory kay naayo na ang iyahang apo, no? Wow. So tanang himaya Lord daw para dito sa Ginoo, no? Praise so praise God, praise no? God. So nindot kay ni siya mga Kapaglaom ato ni i-share sa ato ang mga fellow prayer partners kay kamo din ha mao man ang amo ang mga prayer partners. And so if naamoy mga gipaampo sa una o gagiunsa pagtubag sa Ginoo ang mga pagampo, then let us know so we can share it to the rest who are also watching. Yes. So praise God kayo na ang maayo nga balita Kapaglaom rin ano. And mga Kapaglaom, kung wala pud mo na limot, a day before nagpadala si Kapaglaom Ronnie sa last September 14, nagpadala usab ang atong usa sa tong mga Kapaglaom gikan sa Zamboanga del Sur. So wala ni sila gina-specify kung unsa ni ilahang pangalan na nagpadala, basta from I Robinson. Okay, this from Robinson DI. So ana siya nag nga iyang pa-request atong panahon September 14 sa mga kamanga church na dumalinaw sa Moga del Sur na nag-start daw sila og church building kapag kamanan. So ilang gipaampo ang financial assistance ditong dapita o pati pod nagpatukod po sila church school da dito pastor. Amen. So praise God kay pagka last 20 September 25 same date sa katong gipa press report ni Kapaglaom Ronnie same date nga nagsugod gisugda nila kinig trabaho di ay. So ang ta ilang mga pagampo padayon pod nga mo padala pod padayon nato ang mga mga sponsors nila dito ah. Oh, so yes, praise God kayo. Okay. Yes, mga Kapaglaom. Atong hinunduman na doon ay gabi eh, nag-report na to si Brother Dave Dolyusa. Tungkol sa ilang request nga ang Ginoo migrant, no? Dito miaging Tuesday, nag-ampo mi tungkol sa hangyo ni Doc Lovely. May tungkol siya exam tungkol na tumbong ang Sabado. Tungkol ani, ila pang sabutan maglisod sila aris ani apa ni ingon ako mahitabo maggrant man padadan sila gikan sa Manila og tawo nga siya mo gasto sa aeroplano sa hotels pagkaon og sa allowance og na magyud ihatag no so dako gyud oni ato among pagampo ako giingnan sila nga magampo tas Ginoo nga zero nga wagyud kay bayronon unya i-grant yung request. So gabi is siya, praise God, Pastor, gi-grant you. Wow, amen. Praise the Lord. Praise God. So, no? Financial is not a problem. No, never na a problem. Naagid kay pagtuo lang yun, no? So, ay, paampo, gipatuo ni, magtuo yun kasi mong gipaampo. So, mutubag yun at Ginoo yun. Amen. Hindi kita mga mabalakag way kwarta, piso na lang yung kwarta Kapaglaom. Makakita ra kag kwarta, what if dahil, no? Maglalakaw-lakaw ka na. Lain-lain daw mamaagi ang Ginoo nga muhatag yun siya na to financially mo provide. Basta lang at the end of that, atong mag-glorify ang iyahang ngalan. That's right. Okay. No? So, napatay mga kanang prayer, praise reports rather, nga ato ang ganahan i-share ninyo. But sa dili pa nato na i-share ang atong usap pa ka-prayer or praise reports rather, natay caller or rather, naputol na ang linya. So, ako na lang i-share pa dayon mga Kapaglaom ang ato ang praise report. Or let's try daw again ang atong linya basin na ana. Okay. Hello, Kapaglaom Neil Brian. Welcome to Let's Pray Pilipinas. Hello. Good morning. Good morning and happy Sabbath. Sabbath. Happy Sabbath. Yes. Happy Sabbath. So you're calling from Cagayan de Oro City, correct? Yes, sir. Yes, sir. All right. So Kapaglaom Neil, unsa man ato ang prayer request karon? Sir, ako nang i-appeal sa prayer request ang akong magulang na mag-text sa board exam, ugma. Oh, licensure exam for teachers, di no? Yes, sir. Teachers. Unsay pangalan sa imuhang maguwa nga mo take og let? Ako ang sir, Kent Paul. Kent Paul. Yes, sir. Alright, sige, si Kent Paul, no? Ugma. Sige, napabakay laing gusto ipapray gawas ni ini? Wala na, sir. Wala. Sige. Alright, so Pastor, mag-offer sa siguro taog prayer para sa iyahang mag-igsoo, no? Nga si Kent Paul. So, ato lang tiyatingbune kay 20 man ka buo. And daghan kayo. So, Kapaglaom pre, ayan, mapabot ha. Would like to request you to join with us as we pray for these 20 persons are ready for
board exam tomorrow. Mm-hmm. So, okay, okay sir. Salamat kayo. Father in heaven, we are here with a purpose because we believe that you are the God of God. You are the doctors of all doctors. You are also the master of all educators. You know everything, all the details of our lives, how we prepare for this coming exam. But we are confident enough of your promise that in times of our needs, because you are finite, we need Heavenly Father, your supervision. Today, as our brothers and sisters preparing themselves for the coming exam, we pray Heavenly Father to give them peace of mind to discern the correct answer and also to recall those items that have been studied and give them an assurance of your promise, because you have a promise if we will pray and believe, you will grant our request. I would like to read, Heavenly Father, their names because they would like to praise you that you are the wonderful God. I would like to mention the name of Leslie, Carmel, Shana, Lord, Millie, and also Manglan. They're striving now with Zara, Joy, and Carol, and Emily. We have also Shailene, Reynald, and Nitz, Roldan, Hope, and Revelin, together with Ellen and Arnel, Kristen, Al Kevin, and Ken Paul. Right now, we would like to ask you, Lord, your power to grant the request. Do you know, Heavenly Father, their dedications? Do you know their plans in their lives? They will be a blessing to their church, to their community, and also to their family. As they pass this examination, they have their own plan for their lives, especially to improve their ministry. Use them mightily. And thank you for the assurance of your promise that these 20 persons, they could be able to pass these examinations, not because of themselves, because you grant the request because they believe on your power. Thank you, Holy Father, that 100%, we claim your power that will grant them according to their faith. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Pastor. All right. Thank you, Pastor. And thank you once again, Kapaglaom Neil, for calling in para ipaampo ang imuhang igsoon. And sa tanan natong mga examinees tomorrow, no? I know nga anxious kayo ta karon, kay ugma na gyud ang inyong exam, but I would say nga although it is difficult, kay makulbaan man gyud ta, human as we are, yes, let's just enjoy the Sabbath for now. So, and then offer everything to God. Siya na bahala magpahamutang. So, we would like to know, coming from their end, after the exam, pahibawon may kining 20 nga itong ibasa, kaya gusto na ito i-prove kung unsa ka powerful ang Ginoo. Yes. Ito bang yung pagpag-ampon? Alright. Yes. So, padayon kita mga kapaglaom sa pag-share. Napatay isa ka praise report nga ganahan i-share ninyo. Katong gipadala. Paglaom rin na. Okay. Ah, tama. Duha pa dyan din yung paglaom may, no? Okay. So, gikan ang isa ni Marlon Silagan, mga kapaglaom. Gikan sa Tupi, South Cotabato nga. Nagpaampo siya ni adtong September 14 kay si Kyle Justin, ang iyahang anak kay na ospital tungod sa dengue, no? And we praise God. Kaya ito pag September 25, no? Nagpasalamat sila sa miracle nga gi-perform sa Ginoo, kay nakabalik na sa eskwelahan ang iyang anak na si Justin. Praise God. So, praise the Lord. So, anindot kaayo. And I can see kapag laumar na nung akining adlaw sa September 25, murag grabe ang milagro gyud nga gihatag sa Ginoo. Sa atong mga praise reports, same day. Kay even si kapag laum Lionel, mga kapag laum, no? Last September 19, iyang paampo ang iyang mga anak nga so nagsuka kalibang ug balik-balik pud ni siya. Sakit daw ug unya pagka September 25 naayo pud. So praise God kaayo. Daghan kay nabuhat ang Ginoo gyud. The same day. Same day, no? Pastor. Grabe kanindot. Okay. Yeah, so mga kapaglaom, please continue to send out mga reports, no? Kung giunsa gyud sa Ginoo pag tubag ang inyong mga pag-ampo. And we would love to share it with others. Because everybody who are watching right now and our prayer partners here
we pray together, no? Yes. So nindot kay pamalandungon ang pagtubag, ang mga tubag sa Ginoo para nato. And so dili kita maglangan na ay daghang gusto nato ampuan karong panahuna. And kapag laumain atong sundan o pagbasa. Dili nato dugayon kay murag nadugay-dugay pud ta gamay sa mga press reports and indeed daghan-daghan magid pud sila. So praise God kay ato. So basahan nato pag atong i-share ato ang mga gipadala sa mga kapaglaom ug sa ilahang gusto ipapil sa pag-ampo. So this is from 9263 si from Jose Batanan nga naa daw binhud ihang kamot kapag laumernan. So gusto niya kini ipapil sa pag-ampo nga unta mawala na kini nga pagbati. Og unya gikan pud sa from number 4030 ang iyahang bana daw nagsakit pud ang tiyan. Og kini siya gikan sa Minke family. So ato kini nga apil sa pag-ampo, pastor. Gikan ni sila sa Maasim Sarangani province. Okay? So another from 5186 ang iyadang mama o papa, gusto niya ito sa pag-ampo kay naghilanat. Sa ilahang mga longing pud nga unta, mamaayo kini. Kay daghan-daghan naman pud sila kuno nga mga nagsuon, o dili pa sila ready nga mawala ang ilahang ginikanan. Kisan-kinsa nga anak, di good ready anak. So ato ka nang iapil sa pag-ampo kapag laog. Okay, from 8504. So, gikan kini ni si kapaglaom Ronald daw, motake sa exam, I think ato na ni ampo kapag pastor. Kauban sa mga taga Adventist College of Technology, no? Dito sa actually gikan ni sa Adventist College of Technology gihapon sa South Cotabato kapag laom na. Yes. Okay, so this is kapag laom Leilang. All right. So Ray, all right, before tawo continue sa to ang mga prayer request kapag laom Renan, na atay caller again. Oh, yes. So, go ahead kapag laom man pali kung tubag. Hello, happy Sabbath. This is kapag laom Lorena. From Claridel at Misamis. Yes, hello. Hello. Okay, happy Sabbath kapag laom Lorena. Yes. Ang samay ato ang matahong si Lorena. Ah, okay ma'am. Kinsa galit ni? Yang mama ni Lorena. Kinsa gani atong pangalan, ma'am? Nida Baroro. Nida Baroro. Okay. Unsa may ato ang matabang sa pag-ampo, ma'am Nida? Akong anak mo take og teacher's board, ugma. Ugma. Daghan-daghan jud kay sila. So ang imong anak mo take sa exam, ma'am, o ba to si Sister Lorena? Oo. Okay, so atong iapila sa pag-ampo, ha? Naapo jay di. Yes, aduna pa ba kay gusto ipapil sa pag-ampo? Okay, I think wala na, no? So kapag laom Nida, thank you kaayo sa pagtawag and please stand by kay ato kining apilan, ato kining iampo ang imuhang anak, no? Kauban sa ato ang first batch sa ato ang prayer request. So thank you kaayo and stand by. God bless. Happy Sabbath. So now I continue ko pastor. So na patay duha pa nga gusto magpaapil sa pag-ampo. So this is from 1080. So iyahang ipaampo ang iyang duha ka anak nga aduna untay maayong panlawas kay kini dai sila si Angie ug si Faith nagkasakit ni sila. So kini da mga buutan kini nga mga anak kapag laom rinan. So ato ni iapil sa pag-ampo kapag laom. So gikan ni sa kaginikanan. So another from 7976 ana siya nga ma-provide na unta ko no ang iyang mga panginahanglan sa iyang pagpanganak. So nagamabdos niya nga atong kapaglaom din he. So ato na yung iapil sa pag-ampo kapag laom pastor. Okay, kauban pod ni kapag laom ni da katong itawag no. Mag-ampo ta igsoon. Dear Lord Father in Heaven, again we would like to continue asking your favor in behalf of our brothers and sisters. Sister Lorena is now ready to take the examination tomorrow. With assurance of your promise that you are beside her, Lord, to guide her. Thank you, Lord, for your desire to help the family of Jose Batanan. You know, the father, his condition right now, and also to, from our brothers and sisters regarding their parents, and also the husband, who encounters, Lord, their physical problem right now. We'd like to pray for our brothers, Lord,
sending the request right now, and also the family of Angie and Faith, especially for these parents who need your intervention. In the name of Jesus, I would like to pray, I would like to demand the power coming from you to release them from such kind of problems that they encounter today. Because you have a promise that you are the God of all, you are the owner of the Sabbath. It symbolizes that all of us will experience freedom from any sickness in terms of by placing ourselves before you. Thank you, Lord, for answering prayers. Thank you for the assurance of your promise. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. All right. So, salamat kay Pastor, no? And sa mga nagapadayon sa pagpadala sa ilahang mga prayer requests and praise reports, just keep them coming para ato na siyang mapadayon ang pag-ampo. And nagpadayon po ang pag-ampo sa ato ang mga prayer partners na naakaroon dito sa ato ang prayer room. So so for this time kapaglaong may naatay nindot and I think timely nga discussion mga kapaglaong, and today's discussion is associate with those who love God, and ang ato ang quote of the day, it says a man is known by the company that he keeps. Makita na nato sa The Faith I Live By, yung devotional book. And so yes, nindot kay ni siya nga discussion kay kitang tanan can definitely relate to this. Kay no man is an island. Yes, that's naka true. Naka magitay mga kauban. So, unsa magid ay ang ato ang angay nga kuyugon, kuyugan. No? So, asa man ni makita sila, Pastor? We should remember, I would like to remind all our viewers that God is our model. He is social. God is a social being. So, kita nga mga creatures sa social being, mabito na yan nga, pulong kuno God, Father, Son, and Holy Ghost. So, kita sa himos Ginoo, male and female. Natungod ana, reason nga dili ta mabuhi nga kita rin yung isa. We need somebody. Pero nini ato pagtuon karon na focus tang we need somebody. Let's make ourselves circle with a friend. What kind of friend? A godly friend. So money ato gito nga godly associates. No, so ang ato ang pilion nga ato ang ka-associate or ato ang mga naa sa palibot are those who actually love God, love no? God. Kapag laong mind. Those who will most likely help us to draw ourselves closer pag yun sa Ginoo, no? Mao gyud ang ideal people nga makatabang sa ato to further our spiritual lives. Yung ma-influensyahan mo kita kapag laom rin na, kapag laom pastor. Kaya kung kinsa imong kauban, mao man pud ang imong mabuhat pud. Sa ilang ginabuhat, mao pud na imong hang sundon. So, muna kinahanglan nga, kung godly man good, when we say nga, uban ta sa mga godly, kung mato sila og mga prayers, baka hain natin prayer, of course, makuyog man pud kaana. So, unlike kung siguro sa ungodly, makompare magin nato ang mga binuhatan, mga amusements, mga entertainments nga ikaw mismo murag kanang mas ganahan ka kay lingaw kayo diri ko. Sa ato pagkatawhan natin og duman as human being inon pasuban by nature ng atong kuan kining hilig yun sa mga butang nga dili maayo unya because of our pagkitawag nato pagkalimitado, we are finite being. Sa ato pa doon natin itawag nilang propensity or itawag nato tendency nga hilig yun ka sa sayop. Tungod na nga kung kanunay ang huna sa tao, kanunay expose siya, kanunay sa sayop, muabot ang panahon nga mablant ang atong mind nga ang sayop purang insakto na. Right. Mo na naghatag na ito. Mo na giingon na kinanglan kung gusto man itong mataro, mangita tag mga tao nga Diyos nun ato ikauban. Kaya kanang mga taong Diyos nun, Ginoon ang ilang hisgutan. Kaya kung mangita kang mga taong dili Diyos nun, ang hisgutan na ilang kogalingon. So, mo na yung because we believe nga, usa ka na kung kaaway sa tao, kana mag-self versus God. So, atong hinumduman mga kapaglaong, no? Klaro kayo nga, if we want our lives directed towards God, bitaw, nga, we should also surround ourselves with people nga kanang godly pod and like-minded with us, no? Yes. But we might ask ba, why should we associate ourselves with
godly people. Tubagon nato na unya, no? Pero for now, ato sa tubagon ang usa ka caller, si Kathleen, gikan pa sa Zamboanga, Cebu Gay. Kapag laong, Kathleen, welcome to Let's Pray Pilipinas. Hello po, Happy Sabbath. Happy Sabbath. And kapag laong, Kathleen, unsa man natong gusto ipaampo karon? Ipaampo sa namong among inahan nga naakaroon sa hospital, si Gidaot. Mamahimo ba namong mahibawan ang pangalan sa imuhang inahan? Si Belen Queso. Belen Queso, okay. Naa siya sa hospital karon, no? Sige. Atong dad-una sa pag-ampo, wala ta kabalo exactly. Kung comfortable ba mo i-air ang unsay condition niya, but ato lang gihapon ni siyang i-appeal sa pag-ampo. So, offer ta og prayer para sa imong inahan, kapag laom, Kathleen. Atong i-request si Pastor. Kuyugin mi sa pag-ampo. Father in heaven, you are a wonderful God. You created our heaven and also the visible and invisible things. You heal the different kinds of diseases because there's nothing is so hard for you once you will intervene. Right now, Sister Evelyn, she is now in hospital in Zamboanga. You know, Heavenly Father, all the details of her condition. But they believe through your power, beyond the capacity of the doctors, you could do something impossible. Right now, you have a promise. If we believe on your words, you trust you as our God, and follow all your instructions, you will heal all kinds of diseases. You will not lie because your word is true. Right now, I would like to pray that you will touch the defective parts of Sister Belen's body. Today, Lord, because you have a promise, there's nothing is so hard for you once we believe your promise. Thank you for answering our prayers. Thank you for the assurance that you will heal here right now. In the name of Jesus, we pray. Amen and amen. Amen. All right. Thank you, Pastor. And thank you po, Kapaglaom Kathleen, for calling us. All right. So, ganiya, Kapaglaom, before nato itubag ang tawag, no, nangutana ko, but why should we associate ourselves with godly people? No nga. O sahib itong yun, kahapi ra sa kanang ano ah. Kalingaw ba din niya. Nga nung mangyod. Nga dito mangyod sa godly people ka makig surround si muhang kaugalingon. Sama na sa giingon sa Biblia kapag laom rin ano na. Pag dinasigay ka mo sa usag-usa. So, if ikaw naluya, kisa may mudasig ni mo, kung kiniman gani nga tawhan na dili ni siya ginadasig po na yung kagalingon nga to sa Ginoo. Wala niya ginadraw yung kagalingon nga to sa Ginoo closer. So, di magod ka makalead someone nga dool sa Ginoo kung ikaw mismo di pod ka dool sa Ginoo. Ika kabira nga, padung diri akong ikaw, wala pod ka diri adapita. Kana. Yes. So, ana siya ka-importante nga magdinasigay kita. Okay. Right. Doon ay mga point siguro ako i-share kapag laong. No? Nga kung associate ni mo mga godly people, you found a new friend, circle nga, magkatabang yun ni mo. No? Kunya, you will experience mutual acceptance nila. Kanang gitawag na ito nga belongingness ni ining mga tawhana. Nga dasig sa ito pa matakdan ta. Kunya, kanang gitawag benefit from mutual instructions, corrections, and encouragement. Tungkol kay kulang magyunta, we need somebody nga, kunya, we gain opportunity for joy, for comfort, and unity, and peace. Mauna yung mga advantage nga itong makuha. Kunya, freedom from the loving service to others. Kay kung panitan ato ni sila kauban, nakita na ito ang ato opportunity nga magkatandong-tan nila silang kinabuhi. Kung sila sa gawa sila magkatabang na ito, kunya, gitawag nga, to make gospel visible to the dark world. Sa ato pa sa atong kinabuhi, kung kanunay madunggan na ito sila Ginoo, ang ilang kinabuhi mo na Ginoo, mo na atong kinabuhi mo na Ginoo. Mo na giingon diha sa Philippians 2:5 nga, let the mind of Christ be in you. Kaya kung naan na ito hunahuna kanunay, Ginoo, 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 ibalik si Ginoo, kuyo kita sa Ginoo. Yeah. Kung kanunay hunahuna itong self, mahabilin kita. Mao na unsa ka importante nga doon natin yung mga friends nga kanunay mo encourage na to, mo sabot na to. Kaya ang tinuod nga friends, mo correct ni mo. Ang tinuod nga, hindi tinuod nga friends,
may mga kaya na mo talo-talo ni mo. So, nindot pastor, na actually na-experiensyahan ko na ang mga kapaglaom. Sa panahon nga, grabe, wala na gid kakupta, no? Sa diha, ngayon mo mga friends, ngayon mo hang masyaran, ang usagid sa kayo, pinaka-nindot yun nga comfort is, ampuan ka. Yes. Ampuan yun ka. Yes. So, wana ara din, ampuan ta na. So, try to imagine or to think sa imong kagalingon nga, wala ka as friends nga ingon ani ka godly. Wala yung ingon ni mo nga ato nang iampu. Ito yan ta na sa Ginoo kay we know that God is able. We know that God is ahead of this. Kung wala magiging problema, we know that God, kanang iyan na ning solusyonan na niyang tanan. So, dili na to na focusan nga problemahan, ana. So, ano ka pa maaging matabangan ta. And let me share to you mga kapaglaom sa ako ang nabasahan sa... But before I will share that, we have another caller in line. Okay? Ano pa tayo caller? So, praise God, again tag caller. So, hello, happy Sabbath kapaglaom Ruben. Yes, ma'am. Good morning. Happy Sabbath. Happy Sabbath kapaglaom Ruben from Leyte. So, ang samay ato ang matapang sa pag-ampo kapaglaom Ruben. Ako lang tayong ipampo nga akong apo nga nagmasakit doon karon. Mm-hmm. Kisay pangalan sa imong apo gani? Sisi. Ron, Sikta Ron na. Ang sa to kapaglaom Ruben? Si? Kisi. Kisi. Ah, okay. Okay. So, unsa gani iyahang sakit kapaglaom Ruben? Nagihila na karon o may kwan niya findings doktor na pneumonia. Nauso lagi ni pneumonia, no? Panahon so, siguro karon, no? Pwede factor sa saya. So, actually, last week ba to, kapaglaom rin, nag-ampo po na to ang inahan ni kapaglaom Lilidon, mga Holo Sisters, no? Nga, sa mga volunteers din niya nga nagka-pneumonia po ilahang inahan. And praise God, after 5 days, nakagawa sila sa hospital. Praise the Lord. So, kapaglaom Ruben, God is able also to do the same thing sa imuhang apo, okay? So, ato kining yato sa pag-apo, kapaglaom pastor. Sige, Father in Heaven, we are here to thank you, to adore your name, because you are a wonderful God. You created us because you have a reason to use us to worship you. Now, we would like to bring to Heavenly Father the burden of Brother Ruben right now. You know the condition of Casey, but we are so happy, Heavenly Father, that the God whom we serve is the doctor of all doctors. You have the power over everything. That once we will place everything into the hands, there is nothing is so hard for you to comply. Because of this, we pray, Lord, that will guide the parents the right thing to do, to follow all your instructions in terms of food, the healthy lifestyle that will become a model to their family. And we pray, Lord, from now on, that you will bless this baby, Casey, to touch the defective parts of the body, to experience how good you are. Today, she will experience the total recovery from these diseases because you are a powerful God. You have a promise that once we believe and ask you, you are there and ready to accept our promise. Thank you for the assurance of your promise today, Heavenly Father, in the name of Jesus we pray. Amen and amen. Amen. Thank you, kapaglaom pastor, for that very powerful na pag-ampo. Yes. So, again mga kapaglaom, nakaiganahan i-share kapaglaom. Na gusto i-share. So, sa dili pa kong malimot, no? I've read this messages to young people and I think this is related po sa ito ang topic or kapaglaom mo rin kapaglaom pastor. So, from messages to young people, chapter 45, you cannot afford to be careless in regards to the companions you choose. So, dapat dili na ito careless yun. Kung mapili yun ta, for example, labi na sa mga freshmen, kung gikan ka, gikan sa probinsya, nag-skwela sa kasyudad. And, syempre, ga-adjust ka new friends, pili sa mga new friends. So, kinandi ka, dili, but not ngun yun ka sa pagpili. So, atong piliun kini yung mga duol yun sa Ginoo. Makapalid po na to duol sa Ginoo. So, dwell upon that which is noble in the characters of others. Kanyang sa kakinaiyahan nga noble. Sabi sa yan, noble pastor gani?
basta kayo noble nga character kapag sa noble. Oo. And these traits will become to you a moral power in resisting the evil and choosing the good. Mm-hmm. So kini nga pamaagiha na naka-associate ka sila, na influensyahan ka sa ilaha, and you have the power nga muli kay gyud ka sa pagbuhat sa dili maayo, o pilion mo ang pagbuhat sa maayo. So, praise God kaayaan, no? Kung makakita kag mga friends na kanong edad o kag mga sulisuroy, ang hisgutan, yes, mga gwapo rin sa nina, mga gwapong kamera, cellphone, magbantay gani. Kaya kini, mag-anam ka layo. Pero kung ang imo friends kanon ay mudani yung mga ministries, no? Oo. Mga mission trips. O niya, kanon ay mag-hisgut o Ginoo, pagtuon o Biblia, o say advantage. That's good. Yes. So muna ito ang mga bantayan, mga kapaglaom, no? And sa itong mga pagkinabuhi, mga kapaglaom, daghan kayo moabot ng mga tao. And sa mga tao nga moabot sa tuan ay daghang maka-influence na ito, no? And one of those people, mga kapaglaom, who actually had a lot of influences sa itong mga kinabuhi, yes, mga kapaglaom, nga ito ang mga teachers sa eskulahan. Oh, nasayod mo. Our second mother. Yes. Kay most of the time, naaman ta sa ato ang mga eskwelahan, di ba? Sa atong pagdako. Yes. Gawa sa atong mga ginikanan o sa atong mga igsuon, napuda nga ito ang mga teachers. Mm-hmm. Considered as our second teachers. And did you know nga, atong pag September 25 hangtod sa October 5, mga kapaglaom, is teachers ka ng month man tayo. Okay. No? Nya, naatay mga pipila ka mga teachers nga atong gi-kasinati. O giunsa nila pag-share ang Ginoo para sa ilang mga estudyante, o giunsa nila pag-influence sa ilang mga estudyante para mahigugma po sa Ginoo. So let's watch this video. Hey everyone, I'm Mr. Fanuel Benueva II, and I'm currently teaching General Physics, General Chemistry, and Earth and Life Sciences here on our Academy, Adventist Academy Cebu. So one of the ways on how I show to my students that I am one of the people who truly love God is when I always integrate and incorporate values and biblical lessons to my subjects and to my topics. As a science teacher, I really don't believe that science and religion are two opposite things. In fact, science can be used to discover God. God is discoverable in the concept of science. And thus, science magnifies the greatness of our Lord and our Creator. I also integrate to my lessons values in life that encourage students to ask God for wisdom, to approach greatness, and to discover the true potential through Christ. My name is Mrs. Miriam Domingo, one of the teachers of Cebu City SDA Elementary School. For me, one of the greatest attributes that teacher can show their love to God is by being patient. In teaching, patience is being tested because students nowadays are behaviorally challenging. I am Mrs. Pe Digon, a Women and Children's Ministry Director of Central Visayan Conference, formerly a school teacher of Cebu City SDA Elementary School and Capital Center SDA Elementary School. As a teacher, I would like to believe that I can be a blessing to my students by showing my concern to each of them regardless of who they are. I would let them know that whatever happens, there is always God who will listen to all our needs and pleadings. God bless everyone. Thank you! Thank you, teachers! Thank you, teachers! Okay. Yeah. Okay, so thank you sa atong mga teachers out there nga nagamold sa atong mga estudyante kung kinsa sila karon. And even pinaka-noble kini nga maong profession. Yeah. So mga kapaglaom na tadara nga mga teachers, thank you kaayo and congratulations sa inyong mga kaugalingon nga naka-produce mo sama sa ingon nga mga estudyante. And I know na stressful, even ako ka-relate ko, even saksihan ako kini sa akong inahan, grabe ang stress. Mm. But amidst ni ana, nahimog ninyo yung ipakita ang Ginoo despite sa stress. Ipakita ninyo ang usa ka character nga ginagikan sa Biblia gayud. Ipakita ninyo matudlo gid nimo sa mga estudyante and ila kining na manifest.
So, usa ka anindot kaayo sa profession. Ato hinumduman mga kapaglaom unsa ka importante gud ay una natong gilingkanan, no? The first teacher in the family. Sikad atong church, no? Onya sa atong nakasaksi ko sa mga bata karon sa atong school nga mag-away, magkinusiay, labi na gud ang kinya. Pagka sa gud kita na ko unsa gud ni ilang dedication na atong mga teachers. So, we pray. Even ang mga college na pastor, di gid na mawala, pastor. Naagi na ang mga kinaiya. So, na-doctor ka tungo sa imong teachers o sa good one. True. Dili gid na makakabot sa inana ang mga professions. Wala tanan mga professions kung wala mga teachers gud nga nagatudlo ni ana. So, we thank God, no? Nga gitagaan ta sa Ginoo og mga teachers na naka-influence na to kung unsa po sa karon. And tomorrow, daghan kayong mga teachers na po. Yes. Atong mga kuaran sa lain na po ng mga batches. So, anata na po nga mag-mold. So later on, mo-offer ta og special prayer sa ato ang mga teachers. Kaya nag-pray po ta sa atong mga umaabot ng mga teachers. Ato po ampuan ang mga existing teachers nato. And right now, naapot tayo isa pa kaampuanan, si Kapaglaom Nancy na sa atong linya karon. Kapaglaom Nancy, welcome to Let's Pray Pilipinas. Hello, good morning and happy Sabbath po. Happy Sabbath, Kapaglaom Nancy. Unsa man nimo ang gusto ipa-pray karon? Ako lang ipatabangan og ampo ang umalabot nga check-up sa akong anak sa Davao this coming Monday. So, every quarter na siya ay regular na check-up sa ilang heart, kay nag-open heart surgery na siya, pila ka years na nag-do. So, until now, na-apply follow-up na siya. Now, ang unang mga kaigsuunan natin, ang kamo din nga patabangig ang puno isa, na okay na good ang result sa iyang kudereto kung sa uban pa nga mga laboratory. Yes. So, Kapaglaom Nancy, thank you so much, no, sa pagtawag and for letting us know kung unsaon na ito pag-ampo ang imuhang anak. So, mahimo ba namang makuha ang name sa imuhang anak? Oo po, brother. Jusea Cesa. Jusea. Opo. Ah, okay, sige. So, ato ni siyang i-ampo, no, pastor? And, kauban ni ini, mamahimo ba tayo mo-offer o special prayer para sa atong mga teachers po, pastor? Yeah. Okay. So, Kapaglaom Nancy, uban ni kami sa pag-ampo? Father, thank you. Father in heaven, Sister Nancy is here to present Hosea regarding the condition right now. We are so happy, Heavenly Father, that you are a wonderful God. The God of Abraham, Jacob, and Isaac, promising us that you are always ready to answer our prayers. You are the God before. You are the God at the present and even the future. You are occupying all the things in our lives. That once we will connect to you every time. Now we would like to ask your power, Heavenly Father, to touch the defective parts of Josiah. You know, Heavenly Father, the condition of that boy. But we are so happy that sometimes our doctors could not able to manage, but you are the doctor of all doctors. Through your power, through your marvelous works, you could be able to change one thing to another, from undesirable to desirable, from one. Because of this, you have a promise, if we will pray and believe, you will grant our request. Right now, through the faith of Sister Nancy, together with their family, grant them right now the request in the name of Jesus. Well, at this point, Lord, I would like to thank you for your love to our teachers, for their dedication, their effort, their time, their extending services. You know, Heavenly Father, how hard to handle the young minds is not easy from different backgrounds, and now they are gathering, surrounding them, those kinds of undesirable attitude. But we are so happy for their patience, for their love, despite of their little salaries that they receive. But they commit themselves, because that's their ministry, to molding the character of the young ones, to lead them to Christ. Right now, Lord, bless them, protect them from any possible harms and dangers, and provide them peace of mind,
by their doing so, they are worshiping you because that is act of worship. In Jesus' name, I pray. Amen. Amen. All right. Thank you, kayo, Pastor, for the prayer. And so, napatay mga pipila ka mga prayer requests, mga kapaglaong nga atong i-share ninyo na para atong mapadayon sa pag-ampo. Naigipadala para ugikan rather sa 0850 no nga para ni Rogelio kay nag naasay ka ng mga abnormalities sa iyang blood sugar and naasya sa hospital. Gikan pud sa ato ang sender 2098 no para ni Azer Caranzo no magpaampo siya kay para sa maupay nga panglawas. Maupay means maayo nga panglawas. And para po sa iyahang licensure exam for teachers o maapin po siya sa multi. So ito nang i-take note mga kapaglaong. Gikan sa itong sender 1805 para sa iyahang Mama Melda nga naigibati sa iyahang panglawas. Naa siya diabetes, no? So ato na siyang i-ampo kay affected po ng iyahang heart. And uban po ni sender 0535 para sa iyahang sister-in-law nga unta mamaayo na pud ang iyahang baby kaya nagpre-labor na siya unya dili siya pwede amurag dili pa due, dili pa due no? Sa iyahang so, delivery murag kinahanglan nato ni siya iampo nga maunta mahapsay lang gyud pud ang iyahang pagpanganak okay. Uban pud ni sender 9723 ang ato nang naampuan ganiha sa mga mo-take sa teachers board no so yeah, kay all the rest nga ato ang mga na-receive nga mga prayer requests dinhi mga kapaglaong ato ni siyang giuna ganiha og pag-ampo. So ato ning pag-ampuan sa makausa ang kating mga remaining prayer requests, Pastor. Okay, so Melda diabetes no? Natay man. Oo. Pag-ampo ta Ginoo, salamat Ginoo sa imong gugma. Dili kami makabayad apan salamat na naa kami Dios nga mahigugmaon labisan pa sa pagkamakasala ug andam sa pagdungog sa diha nga kami mo surrender sa among kasalanan diha nimo ug mahimog commitment sa pag-usab sa among lifestyle niya karon dinhi si igsuon Melda Ginoo ana siya diabetes hibaw ikaw nga ang mga hinungdan nini tungod sa lifestyle tabangi siya sa pag-commit sa iyang kogalingon, sa pagsunod sa mga instructions, sa saktong tulog, pag-inom og tubig, exercise, o pagdikay gikan sa mga pagkaon sama sa karne, nga makahimog trigger nining sama nining mga sakita. Tabangi siya Ginoo nga pinaagi siyang pagtuo o siyang pagdikay. Mawa ang maintenance na sa taas na nga mapanahon ngayon na sinati, naamanin mo. Naka-experience kami mga tao nga sama ni ini nga nakabiya na sila maintenance tungod kay kini reversible pinaagis pagsunod sa mga healthy lifestyle nga program. Ako giampo Lord ang pamilya ni Rogelio no, na karon siya problema ni ini sa iyang sugar. Ingon mo sab si Caranzo Ginoo ni Baluka. Ini ang mga request sa usa ka inahan nga dunay hangyo ingon na sab siya sister-in-law nga may problema sa pamilya. Salamat Lord ni ining tanan nga kining ilang ipangayo ilang mabati karong adlaw nga ikaw na minaw ug makita nila ang dako nga usaban nga mulid kini sa kahimpitan sa pag-ayo sa ilang balatian. Tungod kay kami wa mi anhe tungod lamang nga nag-ampo kami nga amo ipahibalo kung dili may anhimi tungod kay imo kini i-perform o gusto na mo nga makasinati sila nga ang Dios nga among gialagaron o sa kapersonal na Ginoo nga moayo sa among balatian. Daghang salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you Pastor sa mga ampo. Yes. Thank you pod sa ato ang mga callers no. Salamat kaayo nga sa pagpadayon sa pag tawag din hi and sa mga nagapadala silang prayer requests. And so kapag laumay, nanaputay laing caller. Wow, praise the Lord. So another caller from Davao. Hello, happy Sabbath, kapag laong Jay. Hello, hello, happy Sabbath, good morning. Unsa may ato ang... Yes, unsa ato ang pwede matabang niyo sa pag-ampo atong pwede ma-appeal karon. Nalang ko i-request ang among family friend.
nga nakaroon sa hospital, sa ICU. Nga siya ay kaning stage 4, breast cancer stage 4. Mm-hmm. So, okay. Amo lang ipapit na punta maayo ang iyong response sa mga tambal, assistant mm-hmm. doctor. Mm-hmm. Mamahin mo ba so, natong mahibalan kapag Jay ang maong pangalan sa maski ang first name lang. Okay, pero si Miss Jasmine Emya. Jasmine. Okay. So ato kini appeal sa pag-ampo kapag la MJ, and thank you so much sa imong pagtawag, no. So please stay online ato kini ampuan pastor, and please pastor i-appeal po dai sa pag-ampo ang si I don't know sa pangalan, pero ano siya, mama ni siya ni kapag la ni Brother Dr. Van Rasjade, nagka-lung cancer iyang mama. I don't know if wala sa nga diagnosis kung sa nga stage, pero according to him, lung cancer daw. So, atong i-appeal po sa pag-apo. Isa yung pangalan? Wala ko kabalo sa pangalan. Ano na lang, mama na lang ni Dr. Van Rasjade. Dr. Van Rasjade, Genesio. From Mindanao ni Pastor. Okay. Alright, thank you. And si, ano Pastor, si Jailin, atong i-appeal sa pag-apo. Sige. Sige, mga kaisulay. We'd like to request you to join with us as we pray. Father in heaven, in this world, there are lots of problems that we encounter, but we are so happy that you're always in our side. You created our heaven and earth. You arranged the heavenly bodies. You are a wonderful God. You hold the different kinds of diseases before. Now, we would like to witness again your goodness to this family who are asking your favor. The family from Davao, Lord. The friend of Jay, and also the mother of Van Rose, together with Jailin. We will not stop, Lord, until we will see how good you are to their lives. They are now in stage 4 cancer. These two individuals and the other one, lung cancer. You know, Heavenly Father, all the details of this, of their condition. But thank you that you are the omnipotent God. You are so loving to us. You are the omniscient God. You know everything. You are the omnipresent. You are here, Heavenly Father, together with us. You are the omnipotent God. You are powerful enough, even on earth, even our universe. You could be able to do something to change from undesirable to desirable. Right now, in the name of Jesus, I would like to claim your promise, to believe your words, because you will not lie once we will place everything into your hands. Right now, I would like to pray, Heavenly Father, for your intervention. Don't heal their kinds of diseases. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Alright. So, daghan kayong salamat, no, sa mga nagpadala sa prayer requests and sa mga callers. No, lindot kayo nga aktibo kayo ito sa pagtawag. Aron mangayo gyud sa Ginoo og tabang, no, sa pag-ampo. Yes. And so, please continue to send in your prayer requests. Praise reports ba kaaron? O ang inyuhang mga pagtawag, no? Okay. And, yes. Okay. So, paglaumer na, let's continue reading sa to mga prayer requests na daghan kaayo sa mala sa imuhang na-mention kaganiha. Mm-hmm. So, another prayer request, gikan kini, akin ito mga batch na yung prayer request sa paglaumer, Pastor. Ato ni siyang gipang-ampuan ganiha, atong mga names. So, the rest nga naasa ito ang listahan karon kay ato ni siyang ampuan pag start pa lang nato ganiha, no? So if naamoy mga lain pang gusto ipaampo, feel free to call mga kapaglaom. Even if katugan yung mga interesado pa jud makabaw about sa atong topic, or if you want to study the Bible further, kanang mga hotlines nga naa diha mga kapaglaom, you can also call those hotlines and we can ask someone nga naa diha sa inyong local churches to go ahead and join you in the Bible studies. Okay, no? So let's continue reading sa to ang last batch for today kapag laom rinan. So from 9143,
sa kanika per request sa exam gihapon si Kapaglaom Ellen Formentera. This is from Camotes. So, humana po di Kapaglaom Pastor. And usapan ni Ana nga iyahang uyab po daw nga si Maria Jesus Baltazar na akin sa Saudi Arabia. So, gusto niya ipa-appel sa pag-ampo nga unta maayo ang kahimtang dito ah. So actually kanang mga atong mga naa ganihagi una ni nato sila og pagbasa mga kapaglaom. So right now nalang tay gusto ipa special prayer instead pastor. Daghan sa ato ang mga volunteers diri medical students and they are doing their senior clerkship. Dili pud lalim no ang pagsuwela og medicine and lisod-lisod jud pud ang pag-survive nga mag-duty o pila ka hour. So pastor, mahimo ato silang offeran karon og kaning special prayer para sa atong medical students. Ay pastor, mamalig pud ko pa-appeal di ay sa huang igagaw pud na mag-take tomorrow sa exam si Shella May Estrella. Ah, appeal po siya sa maglet. Maglet siya tomorrow. All right. Sige, magampo ta Ginoo, aniag kami sa mga tubangan. Salamat Ginoo sa imong kaluoy. Salamat din kay Gyunan nga imong gihatag. Dili na mo ma-express ang kalipay. Kabisa na among mga luha mo tulo tungod sa pagpasidungog kanimo kung unsa gyud ka nga Ginoo nga among gilagaran. Gidala na mo karon pagampo si Brother Jesus atoa karon sa gawas. Si Sheila May sa iyang examination. O sa among gipasidunggan ikaw sa pagpasalamat ni ining mga batan-on nga nagpakita sila dedication nga despite of the hectic schedule they could be able to share their time to participate of church of our ministry in our church. We are so happy with the Father. We are really benefiting their services and we thank you Lord right now that will provide them good health while they're spending their time in their duties and also in their studies and some other transactions and appointments that they have. We pray, Lord, that will guide them, Lord, provide them peace of mind, enough rest despite of their schedule, and also, Lord, touch the defective parts of their body that could be able to tackle those hours, those days that they are now spending in order to comply all the necessary requirements for their study. Thank you for blessing their parents to provide them an assurance that the God whom we serve is a powerful God. In Jesus' name, amen. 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 All right, so thank you, Kaya Pastor, for the prayers. No? And of course, ato pong ipasalamatan ang tanan na itong mga tigpaminaw o tigtanaw no, for joining us every single time in prayer sa Facebook, sa television, o sa unsa pa man nga pamaagi nga nakauban mo na mo o pag-ampo. Kapaglaumain. Amen. So thank you sa inyong pag-uban sa mong pag-ampo once again mga kapaglaum. And please be with us always po. Diba ni pag-uban sa inyong mga pag-ampo gihapon. So reminding you mga kapaglaum that we are the light in our surroundings. Let us associate ourselves to those who love God good. So this has been your Kapaglaom Mind of Hope Channel Visayas reminding you once again that the Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and He knows them that trust in Him. Yes, mga paglaom, and we are not to live in this world merely for our own amusement, but we are here to benefit humanity and to be a blessing to society. This is Kapaglaom Renan of Hope Channel Visayas inviting you to cast your burden on the Lord and He will sustain you. He will never suffer the righteous to be moved. Let us associate ourselves with people who love God so that we could draw even closer to God. This has been your Kapaglaom Pastor Rumi saying, let's pray without ceasing. Kami inyong kaabog sa pagampo din hilang sa Let's Pray Pilipinas, where you don't have to pray alone.